Karon ubani ko ninyo ani nga video kay moadto tag Tanggob City. Kay diri ta moadto sa The Creative Events Stylist. Tas mangaon sad ta diri sa Brendas Busganan. Perting pagkabusuga jud ni sa tong tirada ron. Let's go. Tirada diya mga aktor. Piti kay sa aktor paggawas ay pina-shades on ba? Abi ninyo si Bite King no? Ay syempre, aktor Alex na good ni. Shout out sa tanang mga aktor diya. Sakay na dayon tag motor diri. Syempre basta aktor gani hatod yung nagmotor single padong sa terminal. Mura gyud tag celebrity ani ay pahatod pa man sa terminal nya kapa rasad kay tong driver diya Shout out nimo diya ya Ginilito Talaba. Pag abot sa terminal gitagad jud ta aning van Ako ra gyud gitagad sa van ba para mularga na pero naa na akong ate diri si Kuya Luis, si Ate Janili og si Sakari og si Kaiser. Sus ako ra gyud ay gitagad para makalarga na. Birada na kol pagkaya-ya gyud aning aktor. So mauto pag mata nako tanggob na igo ra gi magic sa driver bitaw mga aktor na anad manggod ko nga matulog inig biyahe good nindot manggod kay sa feeling samot naka earbuds ka minaw lang kag music ba nya ang music nimo kay dayang-dayang nakaabot na gyud tag Tanggob City mga aktor nata diri ning hunong sa unang terminal sa Tanggob City perte nagong lipaya ni Sakari abot na gyud ko sa lugar nga akong giskwilahan. Shout out sa mga aktor diya sa TCGC amping mo kanunay stay ka pa lang sakay na dayon migbao-bao kay moadto na ta sa atong destinasyon diri sa The Creative Event Stylist. Magsukod tag mga nindot nga barong kay ikasal na inyong aktor. Joke lang kaog sinigang pero kini ding duwa ikasal, isang aktor Louie at isang actress Arlene. Paglalis sa mo sa pamiliti diya kay mosulod na kog una kay mamili na kog mga nindot nga mga barong diri kay nangita pa magsukod nako ang owner diri maong itor sa tamuha og unsa ka nindot ang The Creative Event Stylist. Pwede jud kay mo abang diri mahimo mong aktor og aktris kung makasuot mo sa ilang mga sanina kamoy pinakagwapa og gwapos kalibutan nya kaning duha pod nakasukod naman mao ni ikasal pohon kini si Sakari pod kay nakasukod naman perting pagkapaytira samot na ni si Russell. Murag konsihal pero nagproblema ang tagiyaan ni kay wa di masukod tungod sa kadako sing lawas purya buyag ding bataa nya ang isa kasipat pod ready na mo paso pero kini akong gihulat sa tanan perting pagkagawpaha gid sa akong inahan samot na ni akong amahan tan-awa gud na murag mo apil og singing contest or ballroom baka birada tay diri na dayon ninyo mailhan og asa ni naliwat si aktor Alex kay perting pagkatisuya man sakto man kay sa breeding. Tinuod jud itong giingon ako ganina nga makatisoy pag musuot ka sa mga sanina diri. Pero kini akong gisukod murag fights naman kayo ni Bay kay finaside view murag Daniel Padilla mga tagdatingan ani. Fights na ni. Let's go to the kubkub na ta. Diri na dayon ta moadto sa Brendas Busganan kay usa pod ni sa mga sikat nga pagkaunan diri sa Tanggob City. Nya halos pod mga lamion ilang mga sudan. Parehaan ning gipang order na mo. Halos na mga lami tanan. Lami pod og presyo. Pero wa naman tay mabuhatan na kay lami man pod ang ilang pagkatirada samot na kining duwa pagkapiti lagi wa pagani na human og order pero ato na ning tilawan kalami diri jud mi napunta kay usa man pod ni sa gikrave sa akong ate good wa nay dagang langay pa magkubkub na ta. Salamat sa pagkaon Lord. First bite of actor Alex kining kinilaw nga buso kay unod lami di jud pud ni palupig ilang chicharon bulaklak kay grabe ka piti sad kaayo kay mo crack gyud ba tagakaon nimo maong panulay na mo diri basta mo tirada na gani tagkaon diya di na gyud ta mo tingog ana kay focus na ta sa goal nga mahurot ba na nato atong gihukad diya kay lain sad kay binlan nato ninya mga lami ra ba mga pagkaon diri. Pero sa una gyud nga gaeskwela ko diri sa Tanggob City nakakaon na gyud ko diri labaw nag Christmas symbol sa Tanggob City usa gyud ni ka pagkaunan nga duulonon og mga tao mga aktor kay duol ra man gud sa plaza gud basta wa na koy dagang istorya pa kay nahutda na gyud kog istorya ning voice over nako basta kay lami niyang ilang pagkaon diri. Pero ako gyapon ning ipadayon kay para mahuman lang ning bidyuwa kay taas-taas jud tag tirada ron di pa man jud nato ni undangon kay kining humba nga akong gikaon perting pagkalamia pod labaw na kining last bite nako ron lamia